Kung gatan-aw kag pageant, nasayod ka ba? Nobyembre 22, gipahigayon ang Mr. and Miss Siga 2024 sa GGCast. Isip katapusang adlaw sa Intramurals Day, ikalimang gabi i-showcase sa matag kandidata sa matag programa ang nagkadaiyang mga sports attire. Makamangha ang maong selebrasyon kay ang matag kandidata competitive kaayo ug hastang kagwapa. O sa unang gawas nila sa stage, mamangha ka sa ilang kagwapa. Hala ka mga gwapa, murag pang national pageant naman iba. Ug pati ikaw nga nagtan-aw makulbaan sab ka. Kay pati siguro ang mga judges galisod og pili sa ilaha. Tanan competitive kaayo. Plus nindot pa jud kaayo ang stage. Kinsa ba koy dili ganahan mo rampa pag ingon na anak kanindot ba? Syempre kung ikaw ang kandidata maganahan sab ka. Ilabi na kung naa ang suporta sa mga programa. Makadugang jud og kusog ang suporta sa imong programa. Mud kay kung ikaw ang kandidata, ikaw ang gipadala diha. Ug bisan magkinaon sa daog na kadaan sa ilaha. Nasayod ba mo nga dili